Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa balaan nga lawas ug dugo ni Kristo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 9 bersikulo 11 ngadto sa 17. Sa pagkasayod sa mga tao niini, misunod sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus o gisuginlan mahitungod sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagsalop ng adlaw nanuol kang Jesus ang napulog duha katinun-an og miingon. Adtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Jesus kanila, kamo ang naghatag kanilang pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manglakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may 5,000 ka lalaki. Og miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tao ug papunduka sa tinag 50. Gituman kini sa mga tinun-an ug gipalingkod silang tanan. Gikuha ni Jesus ang 5 ka pan ug 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan ug humaniini nakahipos ang mga tinun-an ug 12 ka bukag nga salin sa mga tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila.
Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.